Maayong adlaw kanimo diha sa Redward sa Amerika. Sa tanan nato nga mga kaubanan sa IPCG. Maayong buntag kaninyong tanan. Una sa tanan magpasalamat ko sa Ginoo. Ingon man kanimo sa Redward. Tungod sa kadaghan namo nga nag-aapil niini nga programa nimo sa tunga sa bakit ni Sumay. Usa ko nga imong napilian ug napunot ang akong pangalan. Dako kay nako magpasalamat sa Ginoo bisan pa man niini nga programa. Og sa Redward, salamat kayo. Ako nang nadawat ang imong kwartang ipadala gikan sa Amerika. O ako sa nibayad karon sa bugas nga tunga sa bakit ni Sumay. O sir, mao ni karon ang bugas na akong ipalit. Salamat kayo sa Ginoo sa panalangin nga iyang gihatag o gihimo ka nga instrumento sa tanan mga kaubanan nga alagad sa Ginoo nga diin makatabang ka sa mga kanamo nga alagad nga wala pa gyud basta kayo dako kayo ang pagpasalamat nako si Redward. O dili lang ako ang mahimo ka imong matabangan, dili daghan pa nga mga alagad sa Ginoo nga imong matabangan sama niini nga programa. O dalaygon ang Dios sa walay katapusan, ang Dios magpanalangin sa imong kinabuhi o sa dugang pa nga katuigan nga ihatag sa Dios diha sa imong kinabuhi o man sa imong tibuok ka pamilya. God bless Sir Redward o maayong adlaw diha kanimo sa Amerika. Sir, ako nang kuguso ni Sir. Dado na nako ni sa akong panimalay. Salamat kayo. God bless sa imong kinabuhi. Sir Redward, dado na nako sa balay. Okay sir, nabot na yun ko sa among panimalay sir. Naan na yun ang panalangin nga imong gihatag sa kuha. God bless kayo. O daghang kayong salamat sir. Mayong adlaw.